Ikapitong kaadlaw. Sa Kristiyanos ang Santa Cruz, timaan nga di mapala, malisang ang mga yawa, kung sa krus sila makakita, sa tinitensya nga bukos. Mag-ahalal kami kanimo, Cruz na Santos Uyamo, uban sa mga Santos Compositores, upang pasalamat kami sa Ginoo, uban ang usap kanila tanan. Niadtong nagpasalamat nga arang namong mahimo, tungod kaya takos sa pagpasilungog kanimo. Kay gibuhat niya gikan sa imong gaho, katong matingan-an na triunfo, kung sa pagdaog sa laban sa tulusa, ipanatanta sa mga Kristiyanos ang pagkalipay sa pagdaog gikan lamang sa mahayag pagtan-aw nila sa imong santos nga larawan. Ug labot manilig tanan tungod sa may atong pagdaog kontra sa yawa nga naulawan o maoy ginasangyaw ang pagsaulo sa pagkamhanan nga matuod sa Dios nga karunong sa gihapon pagkasimbahon diha sa Santos Uyamo na Cruz. Amen.